Ingon sa Efeso 1, verse 7, kay gilukat kita pinaagi sa dugo ni Kristo, sa ato pa, napasaylo na ang atong mga sala, pagkadako gayud sa grasya sa Dios. Pinaagi siyang dugo, mga igsuon, nagiula sa krus. Gibayran ni Jesus ang silot sa sala o gitagbaw ang mga gipangayo sa Diyos ng hustisya. Nagpasiguli sa katawhan ngadto sa Dios, siya midaog batok sa sala, kamatayon ug walay katapusang kagitngit, ug pinaagi sa iyang pagkabanhaw gikan sa lubnganan nga si Jesus nakakuha og katubsanan alang sa tanan nga mutuo kaniya. Klaro kayo ang Biblia igsuon nga wala gayoy laing pamaagi kundili ang pagtuo lamang kag Kristo, ug mao kini ang maghatod og katubsanan sa tibuok nato nga kinaiyahan. Jesus died on